Recording, 1, 2, 3, 4. Check, check, check. Take two me actually. Welcome back sa among podcast sa mga nagtanaw sa YouTube og nagapaminaw karon sa Spotify, maayong adlaw kanang tanan. Siyempre, aniya na pod ang inyuhang ginapaminawan, ang akong photographer, editor, Hello. Videographer, Juanito of One Photo. Hello. Ay, sa Maka-access na ka sa One Photo Pwede, lagi. Pwede na, na-bike na, na-bike na. Na-bike na. Ngano ka to? Abot lang ni Meta. Check abnormal lagi. Action ka balaka. Og syempre, ang among pinakagwapa, wala lain si Sam. Hola. Sam Paina. Ah. Pwede may ilisa na akong picture sa imong podcast? Pwede. Tagay kong picture Lagi, dan. ako po, Vicky, murag ipaningot ko adto. May lain nga unaw na. Haggard ka prima to? Ah. O, di pulihan na to og kanang mas kuan. Kana, kana, kana. Itong mga nakatupis. Kana. In fairness, kailangan na to isulti ang atong gisulti ka ganina. Yes, In fairness sa imo ha, Sam. Ay naman. Wala ka nag dili bagay imong make-up. Mura Wala imong imong makeup actually. Sige, asa lagi? Raw. Raw. So mo na imong Actually, no, daily sunblock look lang na nimo na siya. Yes, daily look. Di ko katapulan kay ko mag-makeup actually. Kanang dili man sa ingon nga paghinambog lugar ha. Wala man ako giangkon nga gwapa ko. Wala ko giingon ana actually. Makeup atong gistoryahan. Wow. I don't wear makeup. Ay ara pag na events. In So, di kay mo tanan ko so katong dili pa ka inana nga Ansa man? Sa itong lalaki pa ka? Wala ko gagit ka lalaki ha. As far as Katong kan ba previous pa dili inana na gid imong skin imong kwan. Tsada mi kaliwat actually. Ah. Tsada mo tubig sa balay. Of course, oy, giagi pud ko og kanang kuan Or eh. part na siya Dugyot. sa Dugyot. Oh, kwan. dugyot days. Giagi ko adto of course. Karon kay kailan naman tag skincare. Earth lotion na gid actually. Sana lotion. all. Nice. Kita ni Chef God kita atong madagdagan eh. Charis. In fairness, kwan sa imo kay because hamis ka, puti ka, in Thank you so fairness. Yun. Pero wala na yung love life. Maola. Maola. Dari na Maola. sila. Kaya kaya tayo nakaila nga mas gwapa pa siya. Pero malipay man ang love life. Ikaw gwapa. Gwapa. Natanan. Natanan puti. Oy, oy. Oh, sexy ana. Pero Vlogs. walay love life. Vlogs ang love life. Love life. Mga baba ang ngil. So asa mo kita ni gusto mo padulong dito ta sangil adong naong pero nay love life or gwapa ta nga walay love life? Kanang gawlat mo ko siya. Nagdahong pagyapon. Teka muna, pa shoutout sa kubi akong suki na to ni sa atong YouTube si Pedro Antonio, boss. Kay gyud siya sa TV gatan-aw og salamat boss sa imong kanunay nga pagtan-aw. Og syempre ang atong lamisa karon og bangko. Daghang salamat kay Boss Carlo Holianes Da. sa Home Depot. Oh, sa Apollo. Sa Apollo. Apollo. Sorry, Apollo, Home Depot. Na sa may gusa, no? So gwapo kay actually ang ilang mga tables and chairs diha gwapo kayo pang ano, pang outdoor, pang resort, talig-on, tapos in fairness pang customize po ng mga cabinet. Correct. Okay, Shout out bisitahin po ninyo. diya kang kwan kang Krishna. Krishna. Dobi, dobi, dobi. And also Iloko diya sa mga taga-Katihan Eco Park. Hello. Yan, sa Malaybalay. Labi gid kayo eksena dito. Nakato na ka diya, Sam. Wala pang. Sus, Ay, wala pala ka kana. Wala pa wa ko eksena. Ah, sige. The best po. king area gid. Ato, mo balik ta po. Kana kana. Charles, balik mo diya, Charles. Charles Gamboa o kang Bas Salang, hello diha. And also kay Aljon Leyte og Michael Cartagena nga mga ga-comment sa ato diha sa Facebook. Og kanang uban pod nga naminaw sa Spotify, i-PM ko ninyo kung gapaminaw mo. Kaya at least medyo ma-okay sa tani ba, no? Okay, anyway. So, medyo it's a long vacation. Pasensya kung medyo na-delay o medyo nadugay ang atong mga ang akong episode kay Wala ka nakapodcast sa Katihan? Wala na ko nadala ang gamit. Ah, okay. Tapos busy pud tanan tao kay grabe bisita. Ay, ito? Supposed to be gusto po ko mag-podcast ni kanin ni Bas Salang kay in fairness to him. Kuya, siya akong idol. Di ba man ng mountaineer nga Ah. katong coffee? So, ito yung coffee, gisuggest ako. dagandagan. Tapos long distance relationship. Ang saong paglahutay sa long distance relationship, ana ba? So, mota na akong, pero hopefully, pagbalik na lang ako sa December, mapailaylan ako ninyo na si Mr. Bas Salang. Pailaylan ako na sa imo, Pohonday. Dito sa Katihan, Japon? Yes. Anyway, So, mao to. Past week, medyo nahuman ang barangay elections. Yes. Okay. Murag, Na yung mga nakabula na yung nabulahan ani yung Na yung mga nabulahan. Na Na yung mga nasuya kay wala sila dito nga barangay. Makasana all lang gid lang. Tapos, in fairness, ako personally, at least naka-experience ako, pang ikaduha na ko ni nga election, pero sa barangay election, so mura lugar og nakita po nako ang kalihukan kung unsa ang barangay elections. Tapos, lahi pod, the way I look at it, lahi pod, mas dinulitay ang barangay elections kay tungod kay mas gamay ra man ang imong target. Like for example, sa kabarangay, mao ra man ni nga population, so dinulitay gyud og maayo kay mao ra man ang imong target nga voters compared atong election gyud sa entire city. So medyo nalantay mga do di na namo gusto i-discussan pang uban, pero nalantay mga istoryahan ng mga medyo science of kaning mga eleksyon natong nakita, no? Tama imong gingon sa ato pang gingon na yung mga controversial, di ba? Correct. Na uban Very mga controversial. dinagko ang mga Kana. Kana. Oo. hinatagan. Mga kwan, mga Nasad tay mga kaila nga medyo wala sad, medyo napakyas pod ta. Kasagara ang mga nipakyas medyo moingon dayon nga wala man gud mi nagkwartahay. Ana. Di naman ko ana, wala mo ko ana. Oh, ana ba na pinanang ang linya sa katong mga medyo napakyas kay mayon nga aw ang election gid ay kwartahay gid ay. Na yung mga ingana nga Ana, mga may mga ingana. Ingana nga mga linya. Now, kanilang akong gusto kay medyo for Cagayan de Oro lang. Medyo napoy mga dugay na nga nagdugay na naghawid sa mga barangay. Tapos medyo shocking kay napulihan ng mga Napulihan. bago. Napoy uban nga dugay na until now Sila, Sila gihapon. Sila gihapon. Yan. Nasay uban nga nakurat na lang tagay nay uban mga kandidato nga burag karon pa nito nga aya pa na ilhan tapos ni daog Daog dayon. din. Yan. So murag usahay magunahon na ta ba, murag unsa magisayan sa aning ko ano kanang election, no? Kay miski ako konsehal naman ko. I mean, to be honest, medyo ako hantod karon magunahon na magkunot pagyapon ka ba? Kay na may moingon nga padaghanay og kwarta. Number Pero one. Oh, naingana. Pero in fairness, naman nang daog pod nga Walay kwarta. Walay kwartahay. Naay na daw kwarta pero dili as large as huge sa kalaban. Pero Ako na ko nidaog gyapon nabalaan siya. nga ano gid siya, wa daw gid siya kwartahay. Pero nidaog siya. Wala siya Yeah, kwarta. wa gid kwartahay. Way sagpa bisag piso. Oh, see? Kaya na may moingon yun, tungod lagi sa kwarta, mo na nakadao. Pero na pa iban, in fairness, nga gamay ra ang kwarta or halos presyo maging wala, pero nakadaog man di gihapon. Now, kamo, ikaw, ako I want to be honest ha, pagbalin na magun ako sa Cagayan de Oro, do ako di ko gyud probinsya, pero dito ko sa Surigao, mga goy. Di man to syudad, probinsya man to. Pag alin na lang ako sa Cagayan de Oro, nakapuyo naman ko og subdivision. Subdivision. Ah, subdivision na. Laysyo na, laysyo So na. murag wala na kay ko naka-engage yun into kanang as into the grassroots level. Oh. Kamo present nyo ha. Do you think ba, pasensya lang, medyo boring naman ni basta politika, pero ang amo lang ni pasingitan gamay. Ikaw ba, do you think ba, burog mo na gina ang kalakaran, padakanay og kwarta or kailangan nagi kay i-offer kung kuan ka, kandidato ka? For me ha, sa akwang perception lugar, point of view na ko kumbaga. Kay kung ano man gud siya, kita man gud Pinoy, grateful man gud ta. Ana ba? Kung nalugar mahatag lugar sa tua, madumduman na nato siya. Murag makonsensya na dayon ta kung dili lugar nato murag masuklian lugar ang iyang nahatag sa tua. Murag something ing ana for me. So dako siya nga factor. Dako nga factor ang naagi. Naagi jugpa, naagi jugpa. Oh. Ana siya. Sa ako, depende siguro sa personality sa tao. Pero sa ako, amang good, dili mag-matter kung na siya gihatag. Kay background gud tanan mo kumbaga. Pero tanaw nimo ang majority ba? Majority na, na siya. Ana, pero do you think, Brad? Dili sa ako apod kay murag siguro tungod sa culture or sa mga kanunuan na to ba kay nang sa mga papa pa na daan. Murag naanad na ta ba kada pa lang sa example lang ha. Nakoy mga pagumangkon bata pa. Pero gusto sila nga naka-mention gid siya nga Gusto na ko makabutar para makatagaan pug ko. So minti sila na silang Una na silang mind nga tagaan sila. Kwartahay gud ang kuan. Pero let me clear myself, ha. It's not that I am in favor with vote buying, pero mo gid ako nabantayan. Well, Mo ako nabantayan. Tama ka. Now, muna sa akong question, no? Para lang, ano, for the sake sa atong discussion. Sometimes, kung may paghatag og kwarta, vote buying, di ba? Ingon? Yes. Pero yun, ingon sila dili daw. Mo lagi, now, wait, may nakaroon. What if kung ang kandidato kay ganahan gyud nimo? Tapos nihatag pa gyud siya sa imuha. So wala ko nimo gi-force. Ana sad. Actually. So mura siya regalo. Ana siya. Mura siya pasalamat. Di ba? Oo. Depende mo na sa konsepto, Ana, di ba? depende gid siya. Kay, for example, na timingan ang akong idol, kani siya nga kuan kandidato. Tapos siya without kuan siya gid akong gusto botaran. Tapos gitagaan pag yung, "Uy, salamat ha." So di wala niya gipalit akong boto kay Wala. ganahan man gyud ko gihapon sa iya. In the first place. Mo man na usahay kay di man ingon mo yung again ha, practically speaking, mo yung nga basta daw nay bayad, vote buying agad. Now ikaduha pod nga proseso. Naka-experience sa dani. Dili perminti ma-blame nga ang kandidato mo kay sige siya palit. Kay nasa gyud ubang grupo nga magsigdala-dala sa lista. Kay maingon, kuan may organization ni. Ana. Kami ang organization, 38 mi kabuok. Ikaw na'y bahala diha. Straight boot, bro. Straight vote mi ana. Oh. Napoy nga na. Na. Tapos in fairness ba, ano, giganahan tanong ko atong ingon sa Comelec nga dili magpais na kung rally kay kuan man daw na vote buying man na. Di ka maghatag og T-shirt, dili ka maghatag og mga ballers, mga pangregalo kay vote buying. Alam mo, ako isip ka nang walay kanang ingana kadako nga resources. Malipay ko ano kung tinud-on yun sa Comelec. Correct. Kay pilihon naman gyud mga dato biya kayo yung mga kuan nga kaya kay na nila. But mo sa pangutana kay kinsa may tao karon nga magrally kag alas 6 to alas 7, imo silang ipalingkod, ipapaminaw sa imo at di ka magpakaon? Correct. Mao. I mean practical ba? Hopefully tana usa sad na sa kana bitong kailangan bitaw nga ato ra kuning i-review niya to mga rules kung practical ba or dili. Para ko Brad, ato tag Brad, tanaw di Brad, alas 7 Brad, kay magstorya ang kuan kandidato. Tanaw siya buhatan ako, Brad. Di lang ka Brad. Walay tubig. Walay kaon. Wala tanan. Wala tanan. Minaw lang ka. Minaw lang ka. Do you think di gid siya maka-attract? Brag part na gina siya lugar nga mo sa nay diskarte sa tao. Well, ani po na. Kung ikaw kandidato, wala ka mailhi. Dili ka known kay ibutan to, dili ka DJ, di ka TV personality, o dili ba ka kuan sa barangay dan. Bag-o lang jud ka. Bago lang yun ka, but you have the good intention, you have that leadership. So, ang imong problema karon unsa nimo pagpaila-ila sa imong plano, di ba? So, what else can you do para mapaila-ila nimo ang imong kaugalingon? So, kailangan gyud ka mo atubang sa dagang tao. Correct. Kailangan yun mo ni isulti sa ubang tao. So, unsa may imong buhaton? It's either magpa-advertise ka sa radyo, gasto ka, bayad Gasto. Ka. Magpatapok ka, Tapok ka. So mukuha kag sound system, magpa-snack gyud ka. So, mo sa na ilang way nga ipaila-ila po nila ilang mga kaugalingon. So pareha na ba? So kung magtinud anay gyud bitaw ang Comelec nga barag patas yun. Ako para nako ha. Si Comelec na mismo ang mag-budget na ako'y mag-create og kung kinsay ni qualify nga participant, kandidato, o sige, patas mo og mga kuan budget para sa radyo, patas mo og kuan, kami mo'y mag-schedule sa kaning rally o morning rally, inyo ni nga oras, ugma inyo na pud nga oras, among gasto, kami bahala. Kung kibali gusto gyud lugar og kuan. So that's why maingon gyud gihapon ka nga when you run lagi kwarta. Dapat Dapat naa yun. Gyud na kwarta. Kailangan. Kailangan jud. Kay kaluyon sa Dios sa tanan mga sa karon ng barangay nga walay kwarta na ni dool sa ato diri nga didagan ko Brad, pero walay kwarta ni ako Brad. Kaluyon sa Dios walay nang daog yun. Sorry sa mga Sorry kayo, pero I just want to say the practical ano ba. That's why the way I look at it, money. Now, na ako'y gipost, sige, kailangan ko inyong tubag ha. O, sige. Tubag mo, daog ba o pildi? Okay. Ah, sige. Ah, okay. Sige. Una, tanawan niyo, daog ba o pildi? Sige. Oh, bagong kandidato nga wala mailhi. Pero in fairness, maayo ang tumong. Maayo yung lugar sa gusto gid sa mo serbisyo. Tapos pag abot sa eleksyon, wala siya kwarta nga gihatag. Daog o pildi? For me, pildi. Pildi. Bagong kandidato ha. Kung kailak gyud wala mailhi. Wala mailhi. Ah, wala. Di as a general imong tan-awon ha. Dili ikaw nga ikaw Dili as ikaw. a voter. Maayo siya tumong, in fairness to him, kay ibutang na to sa ilang organization, butang tong na may nga na po nga sa organization niyang giapilan, president baka siya. Ah, Pero sila ra pod sa organization. Tapos nidagan siya, gwapong intention. Tapos sa last minute, Wala ihatag. Wala ni hatag, daog o pildi? Pildi. Pildi gid. Ikaduha, bagong kandidato. Wala gyapon mailhi. Pero naay dakong kwarta versus sa incumbent. So meaning to say naay gihatag. Bagong kandidato wa mailhi pero naay mas dakong kwarta compared sa incumbent nga nila. Daog siya o mapildi? Na ba siya gihatag sa kan? Sa last minute? Di mo tatong sa last minute mas dako siya gihatag. So bagong kandidato nga wala mailhi pero nay mas dakong kwarta nga gihatag kaysa incumbent nga nidagan. Daog o pildi? Possible mo daog. 50-50. Possible gid. Possible nga mo daog. Possible. Possible. Pwede. Kay na ay gihatag. Na gihatag. Oo. Katulo kanay katulo. Bagong kandidato. Igo-igo ang kwarta. So nagyapon pero igo-igo ang kwarta. Pero mas dako gihapon ang gihatag sa incumbent nga kalaban. Apiki. Makaingon ko. Makaingon ko apiki. Murag pildi na. Murag pildi. Oo, murag pildi. Pildi Kay na. Mas kay kabalo ka edge na manggod daan sa incumbent. Kung incumbent manggod ka, medyo na lagi kay edge well, bisan kung saan nimo edge na gyud gamay. Kay na naman kay resources daan. Advantage na sa imo. Advantage sa daan. So that's why bitaw kung incumbent ka tapos napildi ka, medyo halang-halang na ha, medyo hapdos na ha. Kay medyo ano ba yan na? Kanang in fairness ba yan na, edge na ba yan nimo na. Okay. Number 4 na ko. Incumbent nga kandidato. So current siya. Nga mas dako og hatag pero na issue. Ah, Unsa kani nga apiki ni issue siya. ka? Unsa kani nga issue? Depende sa issue. Depende sa issue, no? Depende, pildi. Depende unsa kabugat nga issue. Nabiya ni daog nga kuan na ay kaso. Ay, di, ay. O pero nakadaog gyapon siya. In fairness. Nisaba ba yung kaso during election? Kay basig wala Medyo na kisaba kay medyo na I think Nahalungkat hindi ko ba? sayo burang na nadakpan man gyud siya. Adi ay. Nga kapitan. Pero nidaog siya. Kapitan natanggal sa pagkakapitan tungod sa kaso na karon ni dagan na pod siya ata. Murag familiar. Oo. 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 Nasa kaso. Pero in fairness, ni daog gyapon siya. Nidaog siya. Yep. Kinsa Di lang ko mga kabalo ko, constituents di lang ko nila? kabalo kung mas dako ba siya og kwarta. Ah, basin kung Pero dako daog ang siya. kwarta. So, Basig dako posible ang ba na nga panahon tungod adto? kay may gid yang record? Di ani mo na. Sometimes depende lang nga di sa ko kabalo kung unsa the way ka mo tan-aw og politician. Kay di man pud ka diretso makaingon nga tungod kay nasa kaso di po siya may modala sa iyang leadership. Depende man po siguro kung ma-relate nimo iyang kaso sa iyang pagkakapitan or No? iyang gidagan. Sa bagay kung ang kaso is pagpangawkaw nangawat og kwarta kana, ana kana, medyo kana, do no. kana, oh. Kana. Pero kung lahi nga kaso Lahi nga nga kaso. dili in relation as kanay nga na tama ba? Oo, oh, basin kay ang kaso din niya kay more on siyang personal life di ay. Di ba? More, dili man Tama. siya Ah, tama. Okay. Kani. Number 5. Incumbent gyapon nga kandidato, maayo og record, pero mas daghan og kwarta ang kalaban. Malisod ka ani. Pero maayo man og record. Do you think Incumbent? Oh, incumbent pa gid siya? May siyang record. Ah, mudaog ni siya for me. Daog siya, no? Mudaog siya for me. Pero di lang siya kumpiyansa. Oo. Mudawat lang gyapon tong ubang tao man sa kalaban, pero siya gyapon ang butaran. Ay, sa sige no, okay nga na nakita Pero in ko. fairness, kung maayo nun siya record, sa bagay, eh, Oo. Nga naman. ay, di, wala po nawala akong hope nga napagyapo yung mga tao nga na that they will base Kung unsa ang kung kinsa ang Kinsa kuan ang nila. Di ba? Kinsang leadership. Okay. Ah, akan ni incumbent pa siya, maayog record, Mas daghan pag siya kwarta sa kontra. Ay, diretso na daw. siya. Automatic. Perfect Oh, formula. perfect na siya. Wala na. Perfect formula. Perfect formula. Perfect formula. O last, incumbent nga kandidato nga pangit og record pero siya pa gyud ang mas dakog kwarta. Nowadays, man good kay kuan kayo ba kanang maisiwalat na siya tungod sa social media. So mabalaan tanan ang baho. So ang tao mas makadecide na gid siya. Makadecide iya ka. So do you think bisag dako siya hatag ng kwarta? Oo. Apikihan ko sa iya ha. Oo. Possible na dako na siya chance nga mapildi. Dako siya nga mapildi. Pero depende po siyang kaatbang siguro, no? Kay what if pod kung Hugawan gyapon to iyang atbang Ah, wala. na magtinimbanga gyud tani sa inyong mga sala, sir ug ma'am. Ana man na siya. Oo. Yun lang mga unom nga akong gikuha nga. Depende lang kung pila ihatag. Oh, well, mao lagi na akong giingon nga sometimes di ka kabalo, di nimo matimbang-timbang. Sometimes gali ako ga question na sa ko katong pagbakasyon ako naglilinis sa ba unsa magiging ba ang basihan sa tao ba ang serbisyo, because sometimes bitaw magunaw na ko ba kay usahay o kaniya naay kandidato nga ang every nila nga ginagmay nga pulong-pulong mo nang gingon nga tapok-tapok, gahatag siya perminti og bugas, Agay. gahatag pa og pampliti. Ala, lovely na, lovely na. Di ba every ano, di ba? Ibutang nato nakadawat pagid siya sa mga AX o tupad. Okay. Grabe na. Lovely na kaayo. Pero sa last minute kay nawala yung pangalan sa lista. Ana Merisi. Mo nang giingon ka. Wala siya nakadawat. Na. Wala siya nibutar ba? Sayang kalagot. So, Hala, ay mga nailan kay nga na gyapon. Oo. Di ba? Imagine Oo, mo. mga nailan kay nga na gyapon. So, meaning to say, dili di gyapon enough tong Correct. Tagaan ka bugas sa Bugas, matag kuan meeting ay na. Tapos gitagaan ka do layo pa na siya mga bulan pa lang. Siguro lang ang problema lang siguro because gipa-expect nimo siya. Kana nga idea siguro ba? Siguro. Siyempre kay ako Siguro. Tagaan lagi ko ng bugas, AX tupad sa panahon gibatag, then katong last, di ba, syempre may expect jud ka na naghatag yung pinaka-last. Correct. Oo. Sa last minute na yun ihatag. Na ano ba siya nga naay mong ngalan sa lista. Pero pag ando kay man diya wala man lagi ayun ka na ay baka So ako niya. mobalik gyapon siya bisag nakadawat na siya bro. Correct. Dako nga chance po na inana. Ba? Kaya syempre, ya, brag siguro ato na gyud tanawon no nga nasa last So minute. pwede ba na na-convert ang iyang burag ang kalagot kay wala talitol lang ko sa pik. Mato pala daw nila lagi tungod sa kalagot niya to speakers bala daw 20 ray hatag balhin na daw kay Ana, nakuan ana, man siya. ana, oh. Na frustrate siya. Naagi ingana. Na ingana ta. But ako medyo mag-worry ba ako ba nga kung ingano na gyud ang kalakaran ba. Kaayo. Lain naman. Like for example, I'm just thinking lang nga, like for example, what if ang imong ikaw as incumbent, grabe imong gibuhat, grabe imong gilaban for how many years? Gabi pa rin kamo. Grabe Yeah, mo performer paningkamot. ka. Oh, grabe ka performer. But because of that lang Kalakaran. kalakaran that last minute, the day before the election, Nga dapat lagi mga wala ka naka Dapat na jugpa. So wala ka nakahatag sa 100, 150, 250 or whatever. Kantidad pa na siya. Sa wala ka Ano yan? sa wala ka gikuan. Ako nakita sa mga post man. Lagi. Ingon Like mo itong mga kwan. So kung wala lang siya nakadawat, so mean to say, asa naman tong imong gibuhat nga nindot? Na, mo So mean to nakita say, karon. Dito gyapon ka sa last minute. Ay, mo lang ako mga question sa mga namino sa podcast. Please Pareho. Comment below or mga Comment kwan ba. mo. Or palagi po na nang kung kana di ay ang basihan sa last minute na. Ano magrally-rally pa man ta? Mausad, mausad. Mausad, mausad. Nganong magsistorya pa man ko sa akong plataporma o kuan kung at the end of the day last minute na gihapon. So may pala mo yung ka ako si kuan Mr. kasi yung pangalan. Mudagan. Muhatag ko sa last minute. Ano na lang, no? Wala na lang. Ano na lang. Para yung istorya. Ana. Lagi. Di ba? Burag, Kas ako sa ako energy. Mao na akong mga ginilay-nilay o gipangunahon na ba nga, mo na gid siya ang politika sa or politics sa kalakaran sa Pilipinas. That's why bitaw sa US, ang style nila dito, ang ilang kandidato, ang partido mo'y mamili. Ang partido mo'y mamili kung kinsa ang kandidato. So within pa lang sa quality of the candidates, quality na. For example, kita usa ta ka partido. Kita na mismo ang mo mamili kung kinsa Kasi ang angayan. Angayan kay kung kinsa deserving, kinsa kuan anang Ano, party. ano, oh. So ikaw, ana dayon. Tapos Bangga dito dayon. Ang ilang election dayon, for example, sa usa ka state, kung kinsay ni daog, regardless of number of votes, ihapon lang dayon na per state kung pila ang pinakadaghanan nga state nga ni daog siya. Daog siya. Og ana, dili na ingon nga tungod kay padako ayo. Million, million ka Kay, votes iya. kaya diri ba kung distrito 1 ka, kailangan imog yung daogon ang Carmen kay Carmen may pinakadaghanan nga votes. So mo na usahay ginabaliwala lang ang hinterlands kay gagmay ra nara sa mga 1,000 ana kay number of votes man gyud ang sa states. So for example, bisan pa kung sa kadako nga state ni daog ka, 1 point Counted ra na na. sa imo as Counted. 1 point ra na siya. So bala na gamay nga state pero ni daog gyapon siya. So 1 point ra pud to sa iya, dili to regardless sa pila ka buok ilang votes. Ah, dili Parliament, siya. Unsa term na kanang to gina-push ni Digong? Kuan. Federalism. Federal Federalism. Mo na siya, Or di ba? Federal ana. So nara, dora din ka party pod ana ba. So mo lang akong gihuna-huna, mga igala, nga well, hopefully Possible ba ay di na ta kabalo kay I think feeling nako mintras dili mausab ang part sa ang burag ang start sa tong ang style sa tong government. I think mo forever ni siya nga may ngani. Di murag sa di isa po siguro kay educate gid ang tao kay Yeah, mo gid lagi. Kay Or but i-elevate nimo sa poverty ang tao. Kana. Ana. Mo na na'y problema kay baka pareha pod sa ubang nasod nga ingana nga forever lang mo pobre para perminti mo maghulat, Mamalit. mangayo Correct. Kung unsay dapat magsikag up Mangayo. tagain mi diri. Well, I still hope and pray nga tana ingana ang kwan, mausap pagyapon siya. Tama imong gingon bangan, tanan nay education, Education. Mudulot sa Educated tao nga ana kay in fairness man pod naman sa giuban pod nga they're good leaders but they don't have the enough resources. Resources. Napoy uban nga kailangan lang gyud sila mosabay sa resources kay in fairness na po bete kaila nga mga grabe na gyud kaluoy pero tungod they have the power, they have the resources, di sila gakapili-pili. So in fairness sa uban na ay mga maayo gyud tabi sa gamay rang resources nakadaog gyud, so na gyud change po nga nahitabo sa ilahang lugar ana ba. So mo sa nay murag naka hopefully ingan ang mahitabo sa usa ka klase nga lugar. Pero mo lang niyang atong yung pasensya na kung medyo boring among topic, but yun lang, sa akong podcast mo lang na tong yung nga the science of it ba. Sige na taguno na ba, tanan no na yung mga changes tanan na ikaw saban. Ang SK ba napabay pulos? Ano na akong question lang. Napabay pulos ang SK? Oo nga, hindi ko kabalo sa, ay, di ko ba kung when ang nag-start ang SK. Kay for me di niagi mo jud kog SK. Anak ka SK ka mo? Naka SK ko kagawad. Wow, politician. Politician. Di na ko makuan. Do okay siya kay naay mga activities para sa mga batanon, pero murag para mo gud sa kuat during that time kay murag gina-train nimo gina-train ang SK para bitaw mo sulod og politics, nga same gyapon ang culture ba na kwarta yapon. Kaya sa una gani friend me ano dit, ang isa gid na dili ako ganahan during ato nga time katong pag election na kay friend na ako siya sa una bata, pag abot nang sa election ka nag di na nami nagtagad kay grabe mabarkada mo gud na ba. Naguba ang friendship. Ano na, di na mi friend na kay siya ka lahi siya nga partido, lahi po nga partido ma para sa man yung sa lugar purpose, di ba dapat sa busoy mag-unite ang Ano? Tama, Ano tama, ba? tama. Di na ko siya makakuha ano na para sa ko dili ko ganahan sa SK. Then hopefully, I don't know lagi. Naman tayo one time nga nag-hearing nga nakita na ko ilang mga budgeting. Ta nakita na ko ilang mga programs na ako nakita nga pwede naman ibuhaton sa barangay ba nga level. But maybe siguro lang yun. Hopefully, ako hopeful lang pud gyapon ko nga tana gyud kung asa gyud tong budget nga allocated for it. Tana lang gyud mo abot Maabot, gyud sa mga mahatag. Bata. Mahatag gyud. Mora man gyud na perminti natong ginahuna-huna. Ang budget ba nila is depende kung unsa kadako ilang barangay. Yeah. Nga na gyapon. Okay. In fairness now, sa unang panahon, murag mag-amigo, budgetan lang na sila kalit. Karon ang diferensya na kay ang SK na mismo ang mo design, magbutang sa ilang budget mo nang karon gina-approve na po na sa amo aron. Sa una, amigo lang mo sa kapitan or si kapitan mo hatag og gayon para ni sa SK. Naboy Karon- times nga dili matagaan kay Syempre kung nidaog imo SK, dili imo ang SK. Oh, Nidaog. tama. Syempre, taga naman ta ka. Pero karon I think, bro, na gid sila own nga budget. Ay, Tapos oh, in tama. fairness, Nakakuan-kuan. sila na mo eskwela kung unsay dapat ani. Kay mag na-separate naman sila jud, di ba? Oh, na-separate na sila. Tapos ipa-approve gyapon na dayon sa amo sa konseho. Kaya sa kato manggod sa una, grabe sa nakakadugay ba. Dili siya inana ang Limited Boged. kayo yung resources man sa una, no? Depende gid sa barangay captain ng Mo na murag dili po siguro kayo mo. Tapos, anong kapan- kayo yung resources. Ah, nakawan ba gid to nga time kay kato nga time at sa mga SK nga nandagan. Nako yung mga nadunggan pod nga dili mang liyok ang SK kay walay, especially mga kagawad, kay walay mga hatag sa kwan ba. Honorarium kumbaga. So, ano mo liyok man ko? Correct. Oo. Wa man may Kaya blood syempre Dutch, ang ana. Chairman laman ang naay murag sweldo kumbaga. Ang mga kagawad nga under wala man gid na sila. Depende na kung tagaan baka. Mao. Ana ba, so ana lang. So I think better, mas better na nang karon nga na sila own budget. Mo lang nagitudloan na sila unsaon. Ta mo lang again akong utrohon, mo lang sige na akong gina-wish gyud nga hopefully kana gyud nga allocated budget mo padulong gyud didto sa tumong og tinguha or sa unsa gyud gusto may tabo para sa mga batanon. Dili mga ukaw. Sinasabi ko Kay sa mo na man gud din na man gud ang problema nga nag-allocate og mga ngani nga milyones sa matingala ka, asa man ni, wa man ni nahitabo o diya na din ang mga question. Correct. Dira na dayon. Nga sa mani nga, di ba na may ngani nga question for this or ingani ana, or sometimes na po yung mga event lang nga murag for compliance lang pero wala na achieve ang purpose nga para asa day na, for example, para ipalayo sa droga or something ana. So unsa man may kasagaran na usay na uban nalay mga ginagmay nga mga programa, tapos ang ending wala kay mga batan-on nakaapil, murag si kanang may ana Lisod bitaw. kayo eh. Lisod kay patipuko ng batanon eh. Oo, Kaayo. galing. Lisod kayo. So unsay maayo nga buhaton nga na kay I think natoy one time nga nag-hearing mi nga medyo mo'y problema. Kay na may kung ginikan ng pabuton, dili sila gusto og mga banda-banda, di sila gusto og disco-disco. Correct. So may gusto nila ni mag Bible sharing na ni sila. Actually, pwede man gud gihapon ka mag-program, mag variety show, depende lang dayon sa tema og unsay imong gusto nga ipagawas. Pagita. Kay dili man pod automatic nga basta kay kanang disco lang or Battle of the Band, diretso dayong ga. Pwede man galing ang Battle of the Band pero on composition. Tapos ang on composition na message lugar or na tema. Kana pwede man na buhaton gud. So dili man masaya lagi kana lagi to nakita nga basta rock and roll lagi. Feeling din nato ah. Dibil-dibil na. Dibil-dibil na. Dibil-dibil na gid ni. Dili ko ang disco para walay samok, ibalik na to ang cha-cha. Kanang Mas naman baile. tong cha-cha kay atras abante raon, mga higala. Anyway, yun lang. 30 minutes na, mga higala. Ah, 30 minutes na, no? Ah, 30 minutes na lagi 30, akong giingon. Anyway, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pagpasunod. And Juanito, ang Facebook ni Juan, eh, December na karon na yung mga event. Juan Photo. Di, dili mayaban kay naman siya matanan na. Basin na sila pambuntag ba? Ah, pwede, Oh, pwede. may Kung buntag. buntag inyong mga activities or events, Ah, pwede. PM lang, PM lang. Ako man ang sa gabi eh. Okay. Oh, please paki-follow si Sam sa Sam iyang mga Space laglaag. Pina. Yes. Ako mga laag-laag uban pang mga kacharmusan. Yan. Unsa daghan man kay mga laagan ng karong mga panahon na kay pa-December naman may gala. And please continue watching kay pa-December na, baka may mga pabigay tayo dyan. Yeah. Tayo mga pa-Christmas. Lovely. Comment lang mo, comment lang. Pa-Christmas get. Kisa to mga best commenter na mo dira mga Yan. fan. Salamat. Top fan. Thank you. Ah. Again, sa mga naminaw sa Spotify og napod mi ang full version na gyud sa YouTube nga Bitok Bitok University. Ingat mo tanan. I love you all. Bye! Bye. Bye! Bye.